Muabutay na lang ang Valentine's Day, wa gyapon kay plano. Kuasa ko nimo dalon. Ang uban nagpa-reserve na og lodging house. Ang uban nagpa-reserve na pod og hotel. Pero ikaw wa gyud kay plano. Asa naman ay mong giingon sa ako sa una na nanguyab pa ka sa ako? Gisugot ta ka bisan pa man nga uloy akag TL og baho kag ahos ng baba nimo. Og ingon ka sa ako na tinuod ka na higugma. Unsa naman po'y plano nimo undoy? Asa naman pud ko nimo dalon karong Valentine's Day? Ayog ing nadalon na pud ko nimo sa kasagbutan. Di na gyud na mahitabo undoy.